DXDC Radyoman Report. Nagpadayon ng retrieval operations ngadto sa mga natrap ng mga construction workers sa nahugma katulay sa may sitio Kibakak, Barangay Malamba, Marilog District, Davao City. Sa interview sa Armen Davao kang Alfredo Baluran, Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office kun CDRRMO head, unom ang confirm that toll sa insidente. Gibutyag ni Baluran, buwis buhay ang nagpadayong operasyon karon sa mga gideploy nga urban search and rescue team sa Ground Zero. Sigon niini, upat sa mga namatay ang nakuha na. Samtang ang duha gina-extract pa sa ilalom o gingong nadatugan sa mga ekipo. Samtang unom ang survivors, upat kanila daling nakalukso sa safe area. Ang duha nga nahulog na rescue kagahapong adlaw ug kasamtangang ginatambalan karon sa Southern Philippines Medical Center sa investigasyon. Samtang ga-install ang mga construction workers sa side panel sa center sa tulay, dihang nahulog sa sapa nga naa sa 60 feet ang hitason gikan sa tulay. Gilantaw nga tungod sa kabukaton sa boom truck nga adunay kargang construction materials ang hinungdan sa pagkahugno sa tulay. Ang mga biktima trabahante kini ilawom sa Bohos Sound Builders ug Supply Corporation ug OG Santos Construction. Sigon sa CDRMO. Ano nga that toll, sir? Yes, no, kasi ang na-retrieve nilang body karon is naiupat, no? Then napay ongoing retrieval atong duha, which is already na cited naman, nakita na nila, kaya ongoing na ang retrieval. So ang ginakuha na lang karon, sir, ang duha. Yes. Napagid siya sa ilalim sa Napa sa ilalom, no, na natabunan pa ang dere sa lawas sa katong duha. So muna karon ang gina-retrieve sa tao. Ikandinghi sa may CDRRMO, kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN. Tatak RMN.